Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos ug nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa bisan kon si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan god nagpunay magsulti kang Herodes, dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan ug naninguha sa pagpatay kaniya, apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tawo, busa iya siyang gipanalipdan. Gusto si Herodes mamati kaniya bisan tuod masamok ang iyang hunahuna inig kabati niya sa tanang mga isulti ni Juan. Sa katapusan nakahigayon ragayod si Herodias, nahitabo kadto sa sumad sa adlaw nga tawhan ni Herodes. Niadtong higayuna nagkumbira si Herodes o gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man ang mga pangulo sa kasundaluhan ug ang mga inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod og misayaw og nakapahimuot siya ni Herodes og sa iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, unsa may imong gusto, ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. Nakasaad pagani siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pag ang katunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalagita og dangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon? Ang ulo ni Juan, mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari og miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa atubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha-diha nagsugo siyag usa ka sundalo nga punggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo og miadtos bilangguan og gipunggutan si Juan. Unya gidala niya ang ulo nga gibutang sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita o gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan, mahitungod niini miadto sila o gikuha nila ang iyang lawas o gilubong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Si Juan Bautista or Juan nga magbubunyag, gitawag siya the highest prophet among the prophets of Israel. Next to Jesus, siya mao'y pinaka-highest prophet tungod kay siya man ang nag-andam sa agianan ni Jesus nga mao ang manluluwas. Pero bisan pag highest prophet siya, niya buutan kayo ni si Juan, wag ni maghimog sala, pero
gikalagutan gihapon siya. Sugot mo kalagutan mo sa inyong isig katao? Sugot dili. Mao day ni mahitabo basta magkuanta, magsunod tas Ginoo isip usa ka propeta. Diri sa atong unang pagbasa si propeta Jeremias niingnan sa Ginoo, ako kang sugoon pagsangyaw sa akong pulong, pero dungtan kas mga hari sa mga pari ug ang tanang tawo sa kalibutan makigbatok kanimo. Luoy no? Kaning Ginoo lahi sa ni siya. Kung mosunod ta niya, iya sang tugutan nga dumtan tas kalibutan. Mao na aron dili ta madumtan sa kalibutan, din alang sa ta mosunod sa Ginoo. Ngay pangutan na imong tupad ing namosunod ka sa Ginoo. Dumtan jud ka sa kalibutan. Ako di man kayo ko ingon nga limpyo kayo na amsa ko'y mga nya sa akong pagsigigwali sa pulong sa Ginoo naagi magdumot usahay mabiral ta sa social media tungod sa mga intriga, tungod sa mga pagdaot. Okay ra na kay natural man gina basta moakta as prophet. Kita sa pagbunyag nato hinumduman nato niha, pagbunyag nato nakaambit sadta sa misyon sa simbahan nga mao'y misyon ni Kristo o giunsa man pagtuman ni Kristo ang iyang misyon dinis kalibutan nga mao ang misyon sa kaluwasan. Gigamit niya ang iyang tulo ka threefold nga offices or kaning kaakuhan, isip propeta, isip pari ug isip hari. The prophetic, the priestly, and the kingly offices of Jesus. Mao na kitang tanan do natay propetanhon nga kaakuhan ug unsa maning propeta mao ni siya magsangyaw sa pulong sa Ginoo ug iya nang saksihan. Pasabot di siya magpadalas kahadlok sa mga pagdaot o mga pag-alkontras kalibutan. Muna diri sa unang pagbasa, niingon gidiri ang Ginoo, dumtan kastanan pero tagaan ti ka og kaligon aron dili ka mahadlok, makasukol kanila. Pero ang pagsukol nga atong buhaton mao ang dili mahadlok. Muna si propeta Jeremias gikontrahas tanan pero ni atubang siya tanan. Si Juan nga magbubunyag gikontrahan sad sa hari nga mao si Herodes ug sa iyang kabit asawa siyang igsuon nga mao si Herodias, pero wa gyud mahadlok si Juan, wa gibutang dinhi nga portin niyang hilak, portin niyang pakiluoy, wa relax ra si Juan nga gipriso nya. Pag ingon sa diri nga gipadadag sundao ngadto para punggutan siya sa liog suod sa prisuhan. Wa kita nakita diri nga milugnot si Juan, mikisi-kisi si Juan, naputol sa diyang liog, relax ra kaayo. Nga naman ang propeta mosaksi sa iyang gisangyaw. Og unsa may gisangyaw sa propeta, una gyud gugma. Kamong mga asawa na higugma mo sa inyong bana, gugma nya sugot mo kulatahon sa inyong bana, dili. Mao na sangyaw ganita ato ginang saksihan. Manglagom ang naong pero moingon ra gyapon, I love you very much. Si San Juan gipriso pero wa siya masuko ni Herodes. Sige lang gyapon siya ingon, aron ka maluwas biyain ang pagpangabit. Si Herodias porting sukoa kay na in love sa tingitong Herodes. Pero si Juan gipriso na siya, wa gyud mo reklamo. Una nganong di man ta mahadlok og daoton, di ta mahadlok og biay-biayon tungod kay nahigugma man tas tanan. Ako mo desisyon man jud ko kanang magbiay-biay nako, ako ra man ginang higugmaon, ako ra gyapon nang smilean. Unya sag mamatay na sila, ako ra gyapon misahan. Ug ako say maunag kamatay, may tag-ila sa kong limsan
No, di ba? Kana bang nganong ato manginang dakuon, dara man ginaog maghigugma ay ta bisan pagdili ta parihag baruganan. Ikaduha, ang propeta dili muundang sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo ngadtos mga tao nga dili ganahan maminaw. Kana ba mga tao nga mukontra niya, ang propeta di ginamuhonong sa pagsangyaw. Dili tungod kay iyang hagit-hagiton, kung dili naa niya ang pangandoy nga unta mudawat ang tao sa pulong sa Ginoo aron maluwas. Naman say pulong sa tao, mag-conflict man ni usahay ang pulong sa tao ug pulong sa Ginoo. Muna mustig kita, kitang mga nagtuo ni Kristo, nagsunod sa atong simbahang Katoliko, mustig kita pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kay kanira bang pulong sa Ginoo, lahi man ni siya sa pulong sa tao. Ang pulong sa tao nakasintro lang sa kaluwasan sa lawas. Pero ang pulong sa Ginoo nakasintro sa kaluwasan sa kalag. Mao nang niingon si Jesus, ayaw mo kahadlok sa makapatay sa inyong lawas apan dili makapatay sa kalag. Muna si San Juan nga magbubunyag sa diyang gipunggutan siya sa liog, igo ra siyang niingon tingali, lawas ra may mamatay ani, pero nga akong kalag di man mamatay. Nganong di man mamatay ang iyang kalag? Tungod kay way sala, nagsangyaw ug nagtuman sa pulong sa Ginoo. Ug para nako mao ginay the best nga atong prinsipyo. Akong lawas mabunog, mamatay, pero ang akong kalag kanunay limpyo, kanunay himsog, kanunay buhi, tungod kay nagtuo ko, nagsangyaw ko, ug nagbuhat ko sa pulong sa Ginoo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, mag-awit ako mahitungod sa imong kaluwasan. Unsa man nga kaluwasan? Kaluwasan sa kalag. Gilingiya imong tupad. Ing na sugod karon, sugot na tagpatyon. Di ba? Kanindot ana. Sige, manindog ta katong mga propetang tinuod. Mga igsuon, daghan ang nakasaksi sa ilang pagtuo, pinaagi sa pagkinabuhi nga subay sa Ebanghelyo. Malaumon kitang mudangop sa Ginoo sa atong pag-ingon, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan maisugong mutuman sa iyang propitanhong misyon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo sa walay kukahadlok ug pag-uyon-uyon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangalagad sa gobyerno makabaton og konsensya nga binasi sa personal nga kaligdong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang atong katilingban mobarog ug modapig sa hustisya ug tawhanong dignidad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pagsulay sa kinabuhi dili makapaluya kanato, hinuon ang atong pagtuo mutubo ug mulambo tungod niini, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto,
nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Nga ang pagwali o panag-ingnan ni San Juan, magdasig kanila nga nagbarog sa ganghaan sa kamatayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Makagagahom nga Dios, gipanalanginan mo kami sa pagwali o panag-ingnan ni San Juan nga magbubunyag. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo sa iyang pangama, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.